Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren? Driver ug pasahero sa usa ka modernized jeep sa Cagayan de Oro City ang gikulata sa usa ka mga lalaking sospek sulod mismo sa maong sakyanan. Ang insidente nakuhaan og CCTV. Sumala pa nga driver ug baw-baw ang sospek ug nasuko kini kay mibalhin ang iyang pasahero. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha gikan sa closed circuit television camera o CCTV sa maong modernized jeep, makita usa ka lalaking nakasuot og sando nga color pink nga adunay ginasumbag duol sa pultahan sa maong sakyanan. Makita sab ang pagsipa sa maong suspect sa driver sa modernized PUJ. Hinungdan nga kalit kining nakatamak sa brake sa sakyanan. Giuwang sab kini sa usa ka babaeng pasahero apan nagmagahi ang maong lalaki. Nahitabo ang insidente Domingo sa gabi. Sumala sa dispatcher sa maong modernized jeep nga gikan sa Xavier Heights sa Uptown sa Cagayan de Oro City ang jeep ug paingon unta kini sa Cogon Market dahang adunay pasahero nga mipara sa Zone 11 Upper Carmen ug misakay sa modernized jeep. Nasuko matud pa ang maong lalaking nakasando og color pink tungod mibalhin ang pasahero gikan sa iyang ginamaneho nga bao-bao o tricab. So ko driving ano ko nung ginaog. Gipara ba sa bus. Kaya nasuko lagi kay ang pasahero kasi pinta pangayo. Mga amo di size sa mga amo biya. Minimum ra. Mo to nasuko bababon ang gilaka kang bus. Matod sa Cagayan de Oro City Police, ilan ang nailhan ang maong lalaki nga nangulatas sa mga pasahero ug driver. Dugang sa kokpo nga mismo ang hepe sa Police Station 4 ang nakaila sa maong suspect tungod una na sab kuno niya kining nadakpan tungod sa kaso nga robbery. Identified kini niya previously as alias Boy Solo or Boy Sundang kini nga mga kani nga mga suspetsado. Naana ni mga previous nga kaso nga iya pong gihawiran ug iya na pong nadakpan 2 years ago for kaso nga series of robbery. Sa karon, gi-refer na sa Barangay Carmen ang maong kaso alang sa pagkuha og certificate to file action aron maduso ang kasong serious physical injuries batok sa suspect. Ginapalawman sab sa kokpo ang investigasyon tungod sa posibilidad nga basin tulis ang tumong sa maong suspect. Wala ko ginadya. Kapiktar niya masamo na kay pumasero niya. Ay kung kana mahapon. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.